Kabagi dan gaya ma ala natin tasdaket na balu nagdidan ngayon daw lawag mo Ahmad bin Makhluk Amma kayo magdi Sarmingan Basta mati Makhluk Alabiyang miday tay agyaman Kay ato kayo na sini ako ka tanukan karat kayo muna kayo ay di makay piliriwa miyay basta magtaton ramang masik nan nagapo kintatang ketala kakabagin naim imrusan tenaw dia ngamang jadi topi kongin kay dakso lawan kinapudlonan ada kayo matgaten kapag namaan kala yaman kami ano maminsan nyo dapat na baon nyo na ba hindi ka pa may datayin kay iparang ano rabang na nga intay amaan intay kumapag so tulagan basta ba't kita nag kakabagyan tay aditay nga ro mali lidungan dapat ugali kaya kadaw yan kahit ala day dakit din natin kay parang nabarbaring kamamot murayan ay ayan ay sepertigan dua matadam taatan na mapata ajak teman sumbembang no nak teman kay dayan kurman bye Today, patang inaw dia da ala na pintas ke nabasang datamin kami ala kay dito ala na pintas karatan inakyayon tan pamantayan ala dataatan may desa maan mo kasanon nung napintas atan sinibo amo yung mata pa Gamo nga datan bat-bata ka na. Mapya ang tunbarang ng butabas sa panmaka. Ang panmakatay. Karang bata ka na na. Babalo. Nga panginaw-dawakan tayo kinibusaka. Pumiso. Tapay kumaatapay. Iya, may iya sabay kumaata may iyalinman datang kang runaan na mata. Alala kay dati hintay kumangaro den ang sina sakupan tadatata sa pulan kabareng ketno kibalang no hintay ket ma
puntaan ngay daw, dawatan si Bisata, napunbayan. Sa taalakay, siya dito tadawat ni ang bublon nyo, yun ang pa, rayat nyo. Kani kung nagkini Bisata dun, Torino, may sawit ang baon na nga, umadang kanto. Palapag, Pamalo niya ako bang si Tata baon na nga, umadang. Kasi nanto ano, buklaan na dito, kumaysa. Ano, tama na nanto, sa kupan na rin tayo. adi yung makawata dawa. Kalaibot ako ba, tindag sa sasakupan na tanpa, nagsasapulan ni ibig ko lang. May daw, dawatan sa barangay na